Subling nanawagan ang DSWD sa publiko nga dili mohatag sa mga nagapanglimos ilabi na kung anaa sa kalsada. Mas maayo kuno nga ipahimutang sa saktong lugar ug saktong paagi ang paghatag og hinabang. Ania ang report. Dayag nga daghan na usab ang mga manglimos sa kalsada ilabi na karon nga Disyembre o ting Pasko. Ang uban motuno lang og sobre sa matag mohuno nga sakyanan. Samtang doon na usay uban nga mga bata nga mukabit sa madipasaherong jeep aron mangayglimo sa mga pasahero. Ubos sa PD 1563 kon anti-mendicancy law. Gidili ang paghatag og limos sanglit delikado nga moresulta sa aksidente o disgrasya ug ilabi na karon nga dunay pandemya. Subling nagpahimangno ang DSWD nga dunay silot alang sa mga mokonsente og hatag og limos sa kalsada. Kung namoy nakita nga infant, mga minor, mga ages, mga 1 to 2 years old, so ang dungog namo og sulti po na nila ginarentahan na nila 20 to 50 pesos a day. So additional props para maluoy ta muhatag og limos sila. So, mas maayo lang gyud bisan pag nakantag kwarta no, natay kwarta karon sa tuwa mga bonuses og 13th month. Mas maayo kung maghatag ta dito sa isa ka lugar nga dili mahamper no. Balik ko nako dili maka-create og risgo. Sayod ang DSWD nga daghan ang maluluyon sa mga manglimos. Apan dili kuno angay konsentihon ang mga manglimos sanglit mamahimo ng kultura ang pagpangayo. Kung buot gayud mo tabang, mamahimo kunong ipahimutang kini sa saktong lugar ug saktong panahon. Bisan ang ilang buhatan nagahatag sa mga manglimusay sa ilang mga panginahanglanon sama sa pagkaon ug uban pa. So nagahatag tag food school supply sa mga in-school nga mga bata, katong mga naga-park attendant at the same time naga-eskwela, nagahatag tag hygiene kits sa bata o sa mga maba o sa ginikanan, nagahatag pud tag school kaning grocery packs. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.